bahay. Ang dengue ay nagdudulot ng mataas na lagnat na tumatagal mula 2 hanggang 7 araw. Pananakit ng katawan, panghihina, pamamantan, pagdurugo ng ilong, pagsakit ng tiyan, pangingitim ng dumi, at pagsusuka. Huwag bigyan ng aspirin ang taong may dengue. Painumin ng maraming tubig at dalhin agad sa pinakamalapit na ospital o health center para maiwasan. Panatilihing malinis ang kapaligiran. Magsuot ng mahahabang damit. Gumamit ng mosquito repellent. Sumangguni sa health worker at makipagtulungan sa inyong barangay kapag may dengue outbreak para iwas sakit. Huwag malito. Dapat laging listo. Located at the center of Davao Region, Davao del Norte prides itself with island-to-highland adventures, showcasing its diverse natural wonders. Recognizing the importance of sustainable tourism in stimulating growth, Governor Edwin I. Humahib identified the sector as among the priorities of the new administration. The local industry gets a new lease on life with the province's 200 million pesos ecotourism development project. Some 24 project sites were already identified, while evaluation of 5 more sites is underway. Marketing of domestic tourism continued despite the suspension of tourism activities. Following the onslaught of COVID-19 pandemic, collateral materials were regularly posted in the provincial government's Facebook pages. Promotional works got a big boost when Wiam Ahmed, the official representative of Davao del Norte for the 2020 Miss Universe Philippines, endorsed the magical local destinations as part of her pageant campaign. A tourism-related activity also flourished during the pandemic. Musa Fabric, the first ever fabric of Davao del Norte, broke into the fashion industry. Homegrown designer Giselle Joy Su started the Musa Advocacy Project, collaborating with the provincial government, Department of Trade and Industry, Department of Tourism, and the Fiber Industry Development Authority in creating artistic clothes, coats, bags, and reusable face masks made from banana fiber. The project provided income to persons deprived of liberty, indigenous women, and farmers, while showcasing the rich culture and heritage of the province. Davao del Norte has long crafted its tourism master plan and provincial tourism code as a response to the call of harnessing natural and socio-cultural resources. In consonance with the thrust of the Department of Tourism, the province is now in the process of formulating the provincial tourism and culture development plan. Davao del Norte also embarks on a massive campaign to attract visitors. It aims to capture a portion of the tourism market by offering guests with an increased sense of security and safety through the implementation of innovative homegrown DAVNOR COVID-19 contact tracing system. With its slogan, One DAVNOR, One Team, the province offers a fun place for adventure, a vibrant place for arts and culture, a sustainable place for business and people, an inclusive place for all. Welcome to Davao del Norte, a place for everyone. Kita nagpuyo sa nindot nga kalibutan, pero sa mga nanlabayng katuigan, kita nakasinati ug mga makuyaw nga bagyo, baha, linog, ug ang pag-uga sa yuta. Unsa ka ang kaugmaong gahulat kanato sa umaabot nga panahon? Protektahan ta ang kinaiyahan alang sa atong mga sumusunod nga henerasyon. Pahinumdum gikan ni Davao del Norte Governor Kuya Edwin Humahib, Provincial Environment and Natural Resources Office ug diining istasyon. Broadcasting 24/7, 365 days a year. Only on The One, 91.1. One DAVNOR Patrol!
Good morning, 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 good morning! Mayang buntag, mahigala. Good morning, Davao del Norte. Good morning, Luzon, Visayas, ug Mindanao. Atong oras, alas 7:40 na sa Taknas, Kabuntagon. Adlaong Lunes! Hala-hala, sige-sige pang mata na mo kay base yung malita sa itong mga trabahoon karon. Mag-flag ceremony pa biyaon ta tano. Ala extra sayo gita karong adlaw. Dapat gani nga kaganina pa no kay 20 minutos na lang aron na mag-alas 8 mga katropa. Sa ito ang mga suking tigpaminaw din ha. Good morning kaninyo. Hala, bangon, bangon, bangon! Medyo iwit ang atong effects. Sa ngalan sa ito ang gobernador si Kuya Gov Edwin Hubahib, kini ang One Davnor Patrol. Magauban kanyo kinigihapon si Jun Ray Villanueva, maghatod sa mga labas o nagpungasi nga mga balita. Sa ito mga suking tigpaminaw din ha, labi na diha sa may tagong public market. Good morning kaninyo. Oo, sa mga naga-jogging karon no, nagapaningkamot nga mapahimsog ilahang mga panlawas no, maing adlaw kaninyo. Sa mga naga-zumba, naga-aerobics o guban pa diha sa inyuhang tagsa-tagsa ka mga panimalay. Good morning kaninyo. Live gihapon ta karon mga katropa, madungog sa inyuhang paboritong istasyon sa kahanginan sa DXNR Radio 91.1 FM. Sa cable TV sa atong Love Net Channel 26 and of course sa atong Facebook pages sa PTV Davnor Channel PTV Davnor 48. Og mga katropa, medyo busy gid karong adlaw tungod sa nagkadaiya nato nga mga aktibidades no. Labi na sa ato ang school on the air organic vegetable production karong adlaw ang ilahang kuan. Ang ilahang graduation ceremony. Oo, congrats sa ato ang mga mag-uuma din ha nga naka-apil ni ini no. Alas 9 magsugod ang ilahang programa og apil gyud ta ani maghimo ta sa atong coverage ani mga katropa no. Good morning sa tanan nato mga kaagapay, staff o kaagapay nato nga mga beneficiaries sa ato ang mga mag-uuma usab sa tibuok probinsya no. Good morning kaninyo. Sa ato mga medical o mga health workers, mga nurses nato, mga doctors and medical technologists, good morning. Sa ato mga drivers usab nga nagpamasahero karon, o nagbiyahe nato nga mga katropa. O, keep safe lang gyud ni hinay sa dalan mga katropa. O nagtrending na usab, kabalo ba mo nga karong adlaw di ay? Oo, nahapit po ko nakalimot ani ba? Karong adlawa ang official nga opening sa enrollment for school year 2022 to 2023, July 25, hantod ni siya sa August 22, 2022. Sa tanan ni nga mga public schools sa bisitahan lang inyuhang mga tagsa-tagsa ka mga eskwelahan aron masayod mo kung unsa ang mga detalye niini. So diri pod sa Panabo City, nag-announce pod sila no karong adlawa magsugod ang ilahang enrollment. Oo, derigyod sa dere sa Panabo no, on-site napoy online napoy Dropbox. Bisitaha ang Panabo City Government of Panabo Facebook page alang sa dugang detalye. Og unyang hapon usab mga katropa ang State of the Nation address sa atong pinalangga ng presidente si Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. At ang ina ninyo ato apo nang i-air pinaagi sa atong PTV Manila. Oo, makita nato na alas 3 sa hapon mga katropa. Og good news, rollback na usab alang sa mga motorista. Ugmang adlaw na siya i-implementar alas 6 or alas 12 sa tungang gabi no. Fuel price advisory sa gasoline nato 10 centimos hantod sa 60 centimos per kilo per liter ang rollback niya sa diesel 1.60 hantod sa 2.10 per litro sa diesel niya sa kerosene 1 peso hantod sa 1.50 per liter ang rollback. Oh, kain lang ni bahala ginahinay no, basta kanunay ang ato ang rollback sa ato ang gasolina. Atong oras sa 7:44 sa dili pa tamo padayon sunahan, mamalandong una ta.
Alang sa atong pagpamalandong karong buntaga, paliog sa pag-abri sa inyong balang kasulatan diha sa Isaiah 40 versikulo 31. Kadtong naglaom kang Jehovah, magbag-o sa ilang kusog. Mulupad sila sa mga pako sama sa mga agila. Sila managan og dili kapuyan. Sila man lakaw og dili mga luya. Kung nawad-an kas paglaom. Wala na'y mas makapasubo pa kaysa pagtan-aw sa mga mata sa usa nga nawad-an na sa paglaom. Kung wala'y paglaom, wala gyud rason nga mubangon sa buntag sa pagbuhat sa imong adlaw-adlaw nga mga katungdanan o bisan sa paglihok sa kinatibuk-an. Ang mga tawo nga walay paglaom mopaano dragyod sa balod sa kinabuhi ug anaa kanunay kaalaawtan. Apan dalay gyud ng Dios walay rason nga ang bisan kinsa kinahanglan nga mabuhi nga walay paglaom. Sanglit si Jesus mao ang imong paglaom. Tungod sa sakripisyo ni Kristo sa Kalbaryo, ang paglaom naghari sa walay katapusan. Dili kinahanglan nga magpuyo diha sa kangitngit o langiob, maglakaw-lakaw dala ang usa ka magulanon nga panagway tungod kay si Jesus mao ang tubag. Kung imong ihatag ang imong kinabuhi ngadto kaniya, makahibalo ka sa walay duha-duha nga ang Ginoo dunay usa ka masanag nga kaugmaon nga giplano alang nimo. Pagpuyo uban kaniya sa langit sa kahangturan. Wala na'y mas maayo pa kaysa ni anak. Ang Biblia nag-ingon sa Isaiah 40:31, kadtong naglaom kang Jehovah, magbag-o sa ilang kusog. Mulupad sila sa mga pako sama sa mga agila. Sila managan og dili kapuyan. Sila man lakaw og dili mga luya. Ug mahimo nimong angkonon ang saad sa Dios diha sa Jeremias 29:11. Kay nasayod ako sa ako mga plano alang kaninyo, nag-ingon ang Ginoo, mga plano sa pagpauswag kaninyo og dili sa pagdaot kaninyo, mga plano sa paghatag kaninyong paglaom og kaugmaon. Pagkanindot, maluluyon og mahigugmaon nga Dios. Sa matagi gayon nga mawad-an ka sa kadasig og ingon og wala nay paglaom ang tanan, hangad sa taas, kay si Jesus mao ang imong paglaom. Padayon lang sa pagtuon sa balang kasulatan o paghahinog oras, uban ang atong langitnong amahan, samtang aniya patani ni ining kalibutana, ang kasakit o kamatayon, kanunay gayod anaas sa palibot. Mayo na lang, nga anatay Ginoo, nga maoy atong ligon nga kuta. Magkita-kita na punta ugma sa maugihapong oras o istasyon din hilang sa pamalandong sa kabuntagon. Atong oras, alas 7:48. Kamugihapong naminaw sa atong paboritong istasyon sa probinsya, ang DXNR Radio 91.1 FM. Makita sabta sa ato ang cable channel sa PTV Davnor 48. Og live po ta sa Facebook mga friends sa PTV Davnor 48. Please don't forget to like, to share, and to follow sa atong mga Facebook pages every day. Pa-shoutout lang ta sa atong mga lodi, labi na kang labi na din ha si nagpa-shoutout di ini si Engineer Cyrix Jun Macalinao, no. Salamat daw sa nakakita sa ihang susi motor. Oo, labi na kang Sir Edgar Pamaaran. Diha sa may palengke, stall number 153. Og labi na sa ilang chairman din ha nga mao'y nag-announce in town sa nawala nga susi. Oh, gikan kang Engineer Cyrix Jun Macalinao. Atong engineer din hi sa ato ang studio.
Oo, salamat kang Sir Edgar Pamaaran og sa Chairman nila diha nga maoy nag-announce. Og good morning usab dai sa atong mga kaubanan sa ATI 11. Labi na sa SOA OVP nga mag-graduate karong adlaw. Labi na sa ato ang mga kinakusgan gyud nga mga officers, no, kang Ma'am Lucille Camarenes, ang OICISS chief sa ATI 11, ug Ma'am Roda Elid Austria diha sa ang SOA OVP project officer usab sa ATI. Ug atong mga farmcasters usab dai nato, no, si Sir Kaugmad Julmark Leong, Kaugmad Francis Glenn Tolentino o Kaugmad Charlene May Adlaon. Oo, nakauban yun din ninyo sila, no, sulod sa sobra duha ka bulan usab. O mamiss yun ninyo mga katropa tungod kay nahumanag yun ang ilahang episode, ang ilahang series last week. O, so malabot nga mga simana, nanaputay bagong SOA. Atong ibalik tong sa mahing tungod bitaw sa rice, smart rice agriculture. I-greet na inyo mga friends, mga minahals kinabuhi, pamilya. Kung dili man ato mag-greet karon, ato ang basahon ninyo pa shout out ugmang adlaw. Kung napod mo yung mga concerns, gusto ipatabang sa itong provincial nga pagkamahanan, pwede nyong i-text o i-comment aron atong mapaabot sa hingtungdang opisina. Kung itugot sa panahon, magka-quiz po ta karong adlaw, no? Pwede mo makadaog o 50 peso load. Inyo halang maminaw lang mo sa ato mga balita karong adlaw o itubag. Diha sa ato ang Facebook Live, mag-comment mo kauban yung pangalan, address o cellphone number. Kinihatod kaninyo sa ato ang buutan kaayo nga sponsor si Sir Lito Pakatang kauban sa iyahang Ma'am Judy, no. Oo, kung nangita mo og mga nindot nga lugar, events place para sa inyohang mga okasyon, gamay lang man siya nga lugar, kung gamay lang inyohang gikinahanglan sa ubos kaay nga presyo, no. Pangitaa lang, Charlotte's Eve's Events Place and Recording Studio. Napo ni sila recording studio kung gusto mo mag-record mga katropa, no? Alang sa inyuhang mga birthdays, baptism, weddings, o uban pa nga mga meeting. Ang ilahang Facebook page, Charlotte's Eve's. Kanya ilahang telephone, 0906-908-5520 or 0939-450-2013. Atong oras, alas 7.52, ani-ana ang mga ulohana sa atong balita. What of North Patrol! Balitang lokal! Patrol! Mga empleyado sa God Team sa Kapitolyo, nakadawat Gantimpala Agad Award. Balitang Lokal! Project Monitoring Vehicle alang sa pagmonitor sa mga proyekto sa siyudad sa Panabo, giturn over na sa CPDO. What of North Patrol! Libot Islahano! 21 million pesos ng kantidad sa smuggled agri-products na sakpan sa BOC port sa Cagayan de Oro. Libot Islahano! Mga licensed professionals nga nalambigit sa naghitak nga pagpamaligya o rollouts, posibleng mag-atubang o disciplinary action. What of North Patrol! Alas 7.53. Balitang Lokal! Ano ang mga detalye sa atong balita? Balitang Lokal! Gipasidungga ni Kuya Gov Edwin Hubahib ang mga God Team, Focal, Secretariat and Alternate Employees sa Provincial nga Pagamhanan, pinaagi sa Gantimpala Agad Award nga gitunol kanila duyog sa mga department heads nga gipahinabo sa Provincial Capital Government Center natong Hulyo 21 o 22 karong tuiga. Ang mga empleyado sa God Team dako ang nahimong kontribusyon sa kalampusan nga naangkon sa probinsya sa Davao del Norte nga mao ang Seal of Good Governance nga nagagikan sa DIL G. Si PHRMO Edwin Palero nagbutyag niini. Ubay-ubay ka mga empleyado sa Kapitolyo ubos sa God Team malipayong nidawat sa maong award.
ang gobernador nag-ilaog ni i-recognisa sa mga nagpaningkamot o suporta sa God Team. Unod nga napatik sa sertipiko mo ang pagpadayag sa dili matandi nga performance sa mga empleyado, dasig o makugihon ni ining servisyo o dedikasyon sa trabaho. Ang sertipiko gilagdaan ni Kuya Gov Edwin Hubahib diin na gimando usab ni ini nga matud pa gikinhanglan gayud nga ipabati sa mga empleyado ang kanang pagtagad sa provincial government management o sa pagrekognisa sa ilang mga maayong binuhatan. Samtang halos 50 ka mga empleyado ang midawat sa mga award sa duha ka adlaw nga panghitabo sa seremonyas, naangkon ang kalampusan sa pag-abot sa Seal on Good Governance sa Davao del Norte gumikan sa panagtambayayong sa mga empleyado, labi na ang Technical Working Group sa GAD o ingon man 21 ka mga departamento sa probinsya ang pahayag sa GAD Team Chairperson Gali Guadalupe Mortiliero. Patrol! Balita ang lokal! Gipahigayon ng blessing and turnover ceremony sa bagong project monitoring vehicle o Ford Ranger FX4 nga gamiton sa City Planning Development Office nga gipahinabo sa New City Hall ground. Gipalit sa lokal nga panggamhanan ang maong vehicle aron mahatagan og sakyanan ang mga grupo nga magmonitor sa mga proyektong gipahamtang sa siyudad sa Panabo nga i-monitor pinagi sa CPDO. Sa maong kalihukan anaa sila City Administrator Pedrito Misoles, Acting City Planning Development Coordinator Engineer Felix Junaces Sinahon, City Agriculturist Samuel Anay, CGDH GSO Madera Bautista, CGADHP CPDO Engineer Lovena Adlawan, Housing Regulations Officer Emily Anito, og Zoning Officer 3 Karen Ann Makilan. Patrol! Libot Islahano! Nasakpan sa Bureau of Customs Port of Cagayan de Oro ang mga kontrabando sulod sa 7 ka mga container sa Mindanao Container Terminal Port, PHIVIDEC Compound, Taguloan, Misamis Oriental, na itong Hulyo 22. Giisyuhan og pre-lodgement control orders ni Attorney Elvira Cruz, ang District Collector sa BOC Port of Cagayan, ang mga kontrabando nga gisuspetsahang mga agricultural products. Dihang gihimo ang physical examination, nasuta sa mga otoridad nga ang tulo ka containers naka-consign sa Frankie Trading Enterprises nga gideklarang yung butter dairy spreads, samtang ang upat ka mga containers nga naka-consign sa Primex Export and Import Producer nga gideklarang spring roll patty, mga sibuyas Bombay di ay nga tanan nagkantidad og 21 milyones ka pesos. Giisyuhan sa dayon og warrant of seizures and detention ang nisgutang shipments tungod kay nakasupa kini sa Section 117 og Section 1400 sa Republic Act 10863 kon Customs Modernization and Tariff Act. Nagbahad ang BOC nga palig-unon pa ang anti-smuggling operations aron matagama ang mga tigpalusot og mga smuggled nga mga produkto. Patrol! Libot Islahano! Mamahimo matud pa nga pahamtangan og disciplinary action ang mga professionals nga usa sa mga mipirma sa mga dokumentong may kalabutan sa naghita karon nga pagpamaligya og rollouts sa dakbayan sa Davao. Kini mao ang ginalantaw nga lakang karon sa Regional Task Force Against Illegal Real Estate. Sumala ni City Planning and Development Office Head Engineer Ivan Cortez nga maayo og sakto ang maong lakang gumikan nagtumong kini nga mapanalipdan ang katawhan nga dili mailad og madasig sa pagpalit og mga rollouts nga wala di ay igong permit gikan sa panggamhanan alang sa housing development. Gikumpirma sa maong opisyal nga duna matud pa ay kalamigitan ang pipila ka mga lisensyadong individual sa naghitak nga pagbaligya og rollouts diin maumatod pa kini ang rason kung nganong daghan ang nadani nga mga buyers. Sa pikasbahin gumikan kabahin ang Professional Regulation Commission o PRC sa Regional Task Force Against Illegal Real Estate, mamahimo matod pa kining mupahamtang og disciplinary action o dili bakaha mamahimo niining kansilahon ang lisensya sa mga naisgutan. Nasayran nga lakip ang pipila ka mga realtors o geodetic engineers ang mipirma sa mga dokumentos. Patrol! Alang sa ato ang presyo merkado mga katropa, atong ipalusot ato ang kauban sa field.
Kauban sa gawa si Patrol 3, Lorna Tripoli. Uling salamat sa Patrol Ono na karon ang mga nakuha natong mga presyo sa isda o garne directamente sa Tagum City Public Market ning adlaw karong Lunes, Hulyo 25. Ang presyo sa talakitok ay naa sa 240 pesos. Ang escogido 280 pesos, Pandawa 90 pesos, ang Pasayan gikan sa 250 at sa 260, 270 hangtod sa 280 pesos, ang Budburon 100 pesos, ang Murumuro anaa sa 160 pesos ang kilo, samtang ang Barilison 160 pesos ang tulingan, anaa usab sa 120 ang presyo sa kilo, matang kilo nini. Ang Pasayan, adunay 140 pesos ang nagbaliga. Aduna po 150. Ang Binasligan nga isda, 180 ang kilo. Ang Barilis sa may ulong bangin, 110 ang presyo. Ang Panga, 180. Samtang ang Ikog, anaa sa 160. Ang Tudapod sa 170 ang kilo. Ang Black Meat, 120 ang sesame para sa kilaw, 260 pesos. Swasid, 125 ang kilo sa isda. Budburon, sab, 130 pesos. Katong sa pirmero, gayon na itong budburon, 100 pesos. Kining sa budburon, 130. Dako-dako na kundi ka ang kadakwa size sa isda.